Hello, Ameka. Ikaw Sa'y balita, sir. Sili ka Martin. Wapong tawa to. Bayot niya ito. Ayaw yun mo tansyaw, kay wala mo'y labot sa kinabuhi namong mga bayot, palihog lang. Ayaw yun mo panghilabot. Kung gamay pako, gipinalan kong tatay, kaya siya kauyon sa aking ikay-kikay. Wala siya mahino, kay ang pagbati ko sa makamangay. Dunay bayot nga bakser, dunay bayot ti ulcer, dunay bayot nga dato, dunay bayot nga pobre, dunay bayot nga tambok, dunay bayot nga niwang.